ang ikatulong hugna sa libro sa dakong away, kininaguluhan ang panahon sa espirituhanong kamitngit. Si Apostol Pablo, sa iyang ikaduhang sulat sa Tagatisalunika, nagpasidaan sa dakong pagbulag gikan sa kamatuuran, nga musangpot sa pagkatukod sa gahom sa papado. Nagpamatuod siya nga ang adlaw ni Kristo dili mo abot hangtod nga mahitabuuna ang pagsupil o ang pagtungha sa tao sa kalapasan ang taong pagalaglagon nga magasupak o magapaitaas sa iyang kaugalingon batok sa tanang gitawag og Dios o sa bisan unsa nga ginasimba nga tungod ni ana siya magapahigayon sa paglingkod sulod sa templo sa Dios o magapahayag na siya Dios O dugang pa ang apostol nagpasidaan pasidaan sa iyang mga kaisunan nga ang tinaguan sa kalapasan gikapalihok na 2 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 3 Makita usab sa bersikulo 4 ug 7. Bisa niya anang sayo nga panahon, iyang nakita nga mikamang kamang pagsulod sa iglesia ang mga kasaypanan nga magandam sa dalan sa paglambo sa papado. Sa hinay-hinay sa pagsugo diha sa katinag o kahilong, o unya labaw nga napadayag sa nagtubo kini sa kusog, ug nakaangkon o pagahom sa mga hunahuna sa katawan ang tinaguan sa kalapasan nagpadayon sa iyang malimbungon o mapasipad nga buhat. Halos dili mamatikdan matikdan nga ang mga pamatasan sa pagano na kakaplag o agianan ngadto sa kristohanon nga iglesia. Ang espiritu sa pagkompromiso o pagpahiuyon na santa sulod sa usa ka pinaagi sa mabangis ng mga paglutos nga gianto sa iglesia ilalom sa paganismo. Apan sa mihonong ang paglutos, o ang kristyanidad misulod sa mga korte o mga palasyo sa mga hari, gihiklin sa iglesia ang mapainubsanon ng pagkayano ni Kristo o sa iyang mga apostolis tungod sa pagpagawal o pagpagarbo sa mga pagano nga kaparian o mga pangulo. Apan sa mihunong ang paglutos, ogang ang kristyanidad misulod sa mga korte o mga palasyo sa mga hari, gihiklin sa iglesia ang mapainubsanon ng pagkayano ni Kristo o sa iyang mga apostolis tungod sa pagpagawal o pagpagarbo sa mga pagganong nga o mga pangulo. O inay sa mga kamanduan sa Dios, iyang gipuli ang tawhanon ng mga pagtulunan o mga tradisyon. Ang pagkakabig ni Konstantino sa ngalan lamang, sa unang bahin sa ikaw nga siglo, nakadala og dakong pagmaya, o ang kalibutan nga nabistihan sa dagway sa pagkamatarong, misulod sa iglesia karon ang buhat sa pagkadautan kusog ng minambo. Ang paganismo bisan o kini na buntog na himong mananaog. Ang iyang espiritu maoy nagagahong sa iglesia. Ang iyang mga pagtulunan, mga seremonyas ug mga patutuo, giapil sa pagtuo ug pagsimba sa nag-angkon ng mga sumusunod ni Kristo. Kining pagkompromiso tali sa paganismo o kristyanismo, misangpot ngadto sa pagkaugmad sa tao sa kalapasan nga gipasidaan sa tagna nga magsupak o magpataas sa iyang kaugalingon ibabaw sa Dios. Ang kanang dakong sistema sa bakak nga relihiyon maoy usa ka dako nga binuhatan sa gahom ni Satanas. Usa ka bantayug sa iyang tinguha sa pagpahimutang sa iyang kaugalingon sa trono aron sa paghari sa yuta sumala sa iyang kabubuton. Sa makausa, naningkamot si Satanas sa pakigsabot-sabot kang Kristo. Miduol siya sa anak sa Dios dito sa kamingawan sa pagsulay. Ug nagpakita kaniya sa tanang gingharian sa kalibutan ug sa ilang himaya. Nagtanyag sa paghatag ni ining tanan ngadto sa iyang mga kamot kung moila lang siya sa pagkalabing hataas sa prinsipi sa kangitngit. Gibadlong ni Kristo ang mapangahason na manunulay ug mipugos kaniya sa pagpahawa. Apan si Satanas nagmalampuson sa pagtanyag sa maugihapon ng mga pagtintal ngadto sa tao aron sa pagbaton sa kalibutanong bintaha o mga dungog. Ang iglesia gigiyahan sa pagpangayo sa pabor o tabang sa bantugang mga tao sa yuta. O sa iyang pagsalikway kang Kristo, gilinglas siya sa pagtuman sa representante ni Satanas, ang obispo sa Roma. Usa sa nag-una nga pagtulunan sa Romanismo mao ang pagpatuo nga ang Papa maoy makita ang ulo sa Iglesia ni Kristo sa universo. Gitugyanan sa labing hataas nga kagamahanan, ibabaw sa mga obispo o mga pastor sa tanan nga bahin sa kalibutan. Labaw pa niini ang Papa gisabungan sa mismo mga titulo sa pagka-Diyos. Gipaila siya ingon nga Papa nga ginoong Diyos, tanawa ang appendix. O gipaila nga dili sayop. Iyang gisok na ang pagtahod sa tanan nga katawan. Ang sama nga pag-angkon nga gimando ni Satanas dito sa kamingawan, sa pagsulay gimando gihapon niya pinaagi sa si iglesia sa Roma og daghan ang andam sa pagtahod kaniya apan sila nga dunay kahadlok o pagtahod sa Dios makigbisog ni nga langit nun nga pangahas sa pagkamapahitason sama sa pagpakigbatok ni Kristo sa haylo sa maling lahon nga kaaway dito sa kamingawan. Maoy simbaha ang ginoo nga imong Diyos o siya lamang mao ang alagara. Lucas Kapitulo 4, Versikulo 8 Ang Diyos wala gayon maghatag o usa kapag pasabot diha sa iyang pulong nga nagtudlo siya kang pisan kinsa nga mahimong pangulo sa iyang iglesia. Ang doktrina sa pagkalabing hataas sa Papa kasupak sa mga pagtulunan sa kasulatan. Ang Papa dili gayon makagahom sa iglesia ni Kristo gawas sa pagpangilog ang mga Romanista nagpadayon sa pagsumbong batok sa mga Protestante nga mga irihis o nagtuyo sa pagbulag gikan sa matuod nga iglesia. Apan kini nga sumbong mapahinungod hinuon sa ilang kaugalingon. Sila mao'y nagyatak sa bandila ni Kristo o mibulag sa tinuuhan nga sa makausara o sa dayon gitugyan ngadto sa mga balaan. Judas bersikulo 3. Nahibalo pag ayo si Satanas nga ang kasulatan makapasabot sa katawhan sa iyang mga limbong o makatabang sa pagbarog batok sa iyang gahong. Pinaagi sa pulong, nga bisan ang manluluwa sa kalibutan mihimo og pagsukol sa iyang mga panghasi. Nahibalo pag sa si Satanas nga ang kasulatan makapasabot sa katawhan sa iyang mga limbong o makatabang sa pagbarog batok sa iyang gahong. Pinaagi sa pulong nga bisan ang manluluwa sa kalibutan mihimo og pagsukol sa iyang mga panghasi sa matagpanulong sa kaaway, gigamit ni Kristo ang taming sa walay katapusang kamatuuran sa pag-ingon na hisulat na. Ngadto sa matagsugyot sa kaaway, iyang gisupak ang kaalam, pinaagi sa gahom sa pulong. Aron mapadayon ni Satanas ang iyang pagdani sa katawan, o mapabarog ang kagamhanan sa mangingilog na papa, kinahanglan iyang pugnan sila ng magpabiling ignorante sa kasulatan. Ang Biblia magtuboy sa Dios ug magbutang sa may kinutuban nga katawhan sa ilang matuod nga dapit. Busa ang balaang mga kamatuoran ni ini kinahanglan mataguan ug mapugnan. Kini nga pangatarungan gisagop sa iglesia sa Roma. Sa gatosan ka mga tuig ipugnan ang sirkulasyon sa Biblia. gidid ang mga tao sa pagbasa ni ini o sa pagbato ni ini alang sa ilang mga balay. Ug ang walay baruganan nga mga pare ug mga laiko sa simbahan mao'y naghubad sa mga pagtulon ani ini aron sa pagligon sa ilang pagpakaron ingnon busa ang papa na himong labing inila sa halos tibuok kalibutan nga mao'y pulis sa Dios sa yuta nga gitugyanan sa kagamhanan sa iglesia ug estado sa natangtang na ang tigpaila sa sayop si satanas nagbuhat dayon sumala sa kogan kaugalingong pagbuot ang tag na nagpamatuod nga ang papado maghunahuna sa pag-usam sa mga panahon o sa kasuguan. Sumala sa Daniel 7, Kapitulo 25, wala kinilangan sa paghimo. Agi o pagsalili sa pagsimba o Dios Dios alang sa mga kinabig na wala mag sa nga wala mag-ila sa matuod nga Dios kanhi, o sa pagpadasig sa ilang taphaw nga pagdawat sa Kristyanismo, ang pagsimba sa mga larawan o mga relikyas gianam-anam paglakip sa Kristuhanong pagsimba. Ang balaod noon sa kinatimukan ng konsilyo, sa katapusan nagpabarug ni ining sistema sa pagsimba og mga dios-dios tan ang appendix aron sa paghingpit ni ining buhat nga pagbugal-bugal sa pagkabalaan ang Roma naghunahuna sa pagkuha sa ikaduhang sugo gikan sa bellaud sa dios nga nagdili sa pagsimba og mga larawan og sa pagbahin sa ika-10 ka sugo ngadto sa duha aron mahusto gihapon ang gidaghanon. Ang espiritu sa panagsabot-samot ngadto sa so paganismo, nag-abli sa dalan ngadto sa so nagkalayo na nga pagsalikway sa kagamahanan sa langit. Giusab-usab ni Satanas ang ikaupat nga sugo, pinaagi sa mapasipad on nga mga pangulo sa iglesia. Ug nagpahayag sa paghiklin sa karaan nga igpapahulay ang adlaw nga gipanalanginan o gibalaan. Hinesis Kapitulo 2, Versikulo 2, Og 3 Og sabay nun ini, ang pagpasidungog sa kapistahan nga gisaulog sa mga pagano ingon nga venerable day of the sun o talandong adlaw sa adlaw kini nga kausaban wala una buhata sa dayag sa unang mga siglo ang matuod nga igpapahulay gibantayan sa tanang Kristohanon masibuton sila sa pagpasidungog sa Dios og sa nagtuo nga ang iyang balaod dili mausab ilang ikugihan sa pagbantay ang pagkabalaan sa iyang mga kalagdaan. Apan uban sa dakong kahilom si Satanas nagbuhat pinaagi sa iyang mga ahensya sa pagpatunhay sa iyang tumong. Aron ang katawhan madani sa pagbalaan sa Domingo. Gihimo kining adlaw sa kasaulugan sa pagkabanhaw ni Kristo. Gitunong ni ining adlaw ang relihiyosong mga serbisyo. Apan giila gihapon kini ingon nga adlaw sa paglulinghayaw samtang ang Sabado, gibantayan gihapon sa pagkabalaan. Aron maandam ang agianan alang sa iyang katuyuan, gigiyahan ni Satanas ang mga Hudiyo. Sa wala pa mianhi si Kristo sa paghimo sa igpapahulay nga sa lagubangon, pinaagi sa labing makuting ang mga kalagdaan, nga maoy nakapabug at sa pagbantay niini. ini. Karon, sa pagpahimulos sa mini nga kahayag nga iyang ipaila, Iyang ipadayag ang bikil ni ini ingon nga igpapahulay nga ila sa mga Hudiyo. Samtang ang mga Kristohanon sa kanitibukan nagpadayon sa pagbantay sa Domingo ingon nga malipayon nga kapistahan, iyang gigiyahan sila aron mapaila ang ilang pagdumot sa tinuuhan nga Hudiyo sa paghimo sa igpapahulay nga usa ka puasa, ka sa pagsubo ug pagkadili malipayon. Sa unang bahin sa ikaupat ka siglo, si Imperador Konstantin nagpakanaog og kamanduan sa paghimo sa Domingo ingon nga pista sa publiko sa tibuok imperyo sa Roma. Tanawa ang appendix. Ang adlaw sa adlaw gitahod sa iyang pagano nga mga sumusunod o gipasidunggan sa mga Kristohanon. Mao'y pamalaod sa si emperador ang paghiusa sa nagkalahi nga mga kagustuhan sa paganismo o Kristyanismo. Sa paghimo niini, Gimanduan siya sa mga obispo sa iglesia nga nadasig pinaagi sa pangandoy o kauhaw sa gahong. nakamatikod usab nga kung ang maong adlaw bantayan sa mga kristuhanon o mga pagano, magpadasig kini sa taphaw nga pagdawat sa mga pagano sa kristyanismo nga maoy magpalambo sa gahong o himaya sa iglesia. Apan samtang daghan sa mga kristuhanon nga may nadlokon sa Diyos, ang giganoy sa pag-ila sa Domingo ingon nga may matang sa pagkabalaan. Ila usab sa gihapon gibantayan ang matuod nga igpapahulay ingon nga balaan sa Ginoo o gibantayan kini sa pagtuman sa ikaapat ka sugo. Wala pa matapos sa puno ang limbungan ang iyang buluhaton. Matinguhaon siya sa pagtigom sa Kristohanong kalibutan, ilalom sa iyang bandila o sa paggamit sa iyang gahong pinaagi sa iyang salili ang mapahitas on nga papa nga nag-angkon nga representante ni Kristo. Pinaagi sa mga pagano nga tapaw ang pagkakabig sa ambisyoso nga mga laiko o mga pangulo sa iglesia nga mahigugmaon sa kalibutan, iyang nakabot ang iyang katuyuan. Dagkong mga konsilyo ang ipahigayon sa matagkaroon og unya. Diin ang mga kadagkoan sa simbahan sa tibu kalibutan nagtigom. Halos sa matagkonsilyo ang igpapahulay nga gitukod sa Dios gipaubos samtang ang domingo gituboy Bosa ang pagano nga kasulugan sa katapusan gipasidunggan ingon nga usa ka Dios nung tinukod samtang ang igpapahulay sa Biblia gipahayag ingon nga kabilin sa tinuuhan nga Hudiyo ug ang nanagbantay niini giila nga mga tinumblo ang dako na apostata mi lampo sa pagtuboy sa iyang kaugalingon, batok sa tanang ginatawag og Diyos, o Dios o sa bisan unsa nga ginasimba. 2 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 4. Iyang ipangahasan ang pag-usab sa bugtong lagda sa Dios nun nga balaod nga sa walay sayop nagtudlo sa tibuok katawhan ngadto sa matuod o buhi nga Dios. Sa ikaw pat kasugo, ang Dios gipaila ingon nga magbubuhat sa mga langit o sayuta o pinaagi ni ini na ilang nga lahi sa tanang minik ng mga Diyos. O sa kinikahadumanan sa buhat sa paglalang, nga ang ikapitong adlaw gibalaan ingon nga adlaw nga ipapahulay alang sa tao. Gimugna kini, aron sa pagpasantop kanunay sa unahuna sa katawhan bahin sa buhi nga Diyos ingon nga tuburan sa tanang butang ug tumong sa pagtahod ug pagsimba. Naning kamot si Satana sa pagliso sa mga tao gikan sa ilang pagtahod sa Dios o sa ilang pagtuman sa iyang balaod. Busa iyang gitumong ang iyang masing kamutong pagbatok. Ilabi na niya ng sugo nga nagtudlo sa Dios ingon nga magbubuhat. Nag-auhag ang mga protestante karon nga ang pagkabanhaw ni Kristo diha sa Domingo nakahimo ni ini ingon nga Kristohanong igpapahulay. Apan ang kasulatan wala magpamatuod ni ini walay ingon nga pagpasidungog ang gihatag sa maong adlaw ni Kristo o sa iyang mga apostolis. Ang pagsaulog sa Domingo ingon nga Kristohanong tinukod, nagagikan ni Adtong tinaguan sa kalapasan. 2 Tesalonica, Kapitulo 2, Versikulo 7 Ngabisan pa sa kadlawan ni Pablo, nagsugod na sa iyang buhat. Hain kanus aman ang ginoon nagsagup ni ini nga anak sa papado unsa nga katarungan ang mahimo nga ihatag alang sa kausaban nga wala itugot sa kasulatan. Sa ikaunong kasiglo, ang papado na paligon pag-ayo. Ang lingkuranan sa iyang gahong na sa puno ang dakbayan sa imperyo. Og ang ubispo sa Roma, giilaingon nga ulo ibabaw sa tibuok iglesia. Gihatag sa paganismo ang dapit alang sa papado. Gihatag sa dragong ngadto sa mapintas nga mananap ang iyang gahom ug iyang trono og dakong pagbulutan. Pinadayag Kapitulo 13, Versikulo 2 Og din hinagsugod ang 1260 ka mga tuig sa pagpanglupig sa papado, sumala sa gipasidaan sa mga tagna sa Daniel ug pinadayag. Daniel 7.25, Pinadayag Kapitulo 13, Versikulo 5 hangtod sa 7 Tanawa ang appendix gipugos ang mga kristuhanon sa pagpapili kung mutahan ba sila sa ilang dungog o mudawat sa mga seremonyas o pagsimba ng papado o sa paggasto sa ilang kinabuhi diha sa mga bilangguan o sa pag sa kamatayong pinaagi sa bitayan sa kalayo o sa atsa sa berdugo. Niining panahon na nangatuman ang mga pulong ni Hesus o igapanugyan kamubisan gani sa inyurang kaugalingong mga ginikanan ug mga igsuon, ug mga kaparihintihan, ug mga kahigalaan, ug ang uban kaninyo ilang ipapatay, ug kamo pagadungtan sa tanang tao tumud sa akong ngalan. Lukas Kapitulo 21, Besikulo 16 ug 17 Ang paglutos gisugdan batok sa mga matinumanon, uban sa dakong kabangis kaysa nahitabu sukan. Huwag ang kalibutan na himong dakong natad sa panggubatan sulod sa ginatusan ka mga tuig, ang Iglesia ni Kristo na og taguanan sa hilit ng mga dapit. Busa nagsulti ang manalagna. Ugang ang babae may ngadto sa kamingawan. Diin may dapit siya nga gitagana kaniya sa Dios. Diin pagatilugan siya sulod sa usa ka libo duha ka gatos ug kanuman ka adlaw. Pinadayag kapitulo 12 bersikulo 6. Ang pagsaka sa Iglesia Romana ngadto sa gahom nagtimaan sa pagsugod sa mangitngit nga katuigan. Sa nag-uswag ang iyang gahom, ang kangitngit na kalalum, ang pagtuog gikan kang Kristo ang matuod nga patukuranan ngadto sa Papa sa Roma, inay sa pagsalig diha sa anak sa Dios alang sa kapasailuan sa mga sala o alang sa walay katapusan nga kaluwasan, ang katawhan mitanaw ngadto sa Papa o ngadto sa kaparian o mga layko sa simbahan nga iyang gitugyanan sa kagamhanan gitudluan sila nga ang papa mao ang ilang manlalaban sa yuta ug walay makaduol sa Dios kun dili pinaagi kaniya ug dugang pa nga siya nagbarug sa dapit sa Dios ngadto kanila ug busa kinahanglang tumanon sa hingpit ang pagtipas gikan sa iyang mga kamanduan Igo na nga hinungdan sa labing bugat na silot nga muabot sa mga lawas o mga kalag sa mga makasasala busa ang hunahuna sa katawhan gipahimulag gikan sa Dios ngadto sa masalaypon ug bangis nga mga tao. ug labaw pa ngadto sa prinsipi sa KANGIT-NGIT nga naggamit sa iyang gahong pinaagi kanila ang sala nagtakuban diha sa bisti sa pagkabalaan unang kasulatan pugnan ug ang tao magpaila sa iyang kaugalingon nga labing taas makaplagan gayud nato ang pagpanglimbong panikas o makauulaw nga kasalanan. Uban sa pagtuboy sa tawhanong mga kabalauran ug mga tradisyon, gipakita ang kahugawan nga kanunay musangpot tungod sa paghiklin sa balaod sa Dios. Maukadto to ang mga adlaw sa katalagman alang sa Iglesia ni Kristo. Diyotay lang gayod ang matinumanon nga magdala sa bandila. Bisanog ang kamatuuran wala pasagdi sa mga saksi, usahay, daw mapatigbabaw ang kasaypanan o patutu o ang matuod nga reliyon daw mapanas gikan sa yuta. Ang ibanghilyo na limtan, apan ang mga matang sa reliyon, nagdagsang o ang katawhan na bugatan sa makuti ng mga kamanduan. Gitudluan sila dili lang sa pagtutok ngadto sa papa ingon ng ilang tigpatiliwala, kundili sa pagsalig sa ilang kaugalingong mga binuhatan, alang sa pagpasaylo sa sala ang hatag-as ng mga pagpanaw, mga buhat sa pagpasakit, ang pagsimba sa mga larawan, ang pagtukod og mga simbahan, mga bantayog og mga altar, ang pagbayad og dagko nga kantidad ngadto sa simbahan, kining tanan og daghan pang susa mga binuhatan, ginasugo aron sa paghupay sa kasuko sa Dios o sa pagbaton sa iyang kaluoy, nga daw ang Dios sama sa mga tao nga masuko sa mga walay hinungdan o mapahupay pinaagi sa mga gasa o sa mga binuhatan sa pinitinsya. Bisan og nagpadayon ang bisyo, bisan diha sa mga pangulo sa Iglesia Romana, ang yang kamuyuhan daw nagpadayon sa pagtubo. Sa doon na masira ang ikawalo ka siglo, ang mga papista nag-angkon na sa unang mga katuigan sa Iglesia, ang mga ubispo sa Roma nagbaton sa samang espirituhanong gahom, nga karon ilang gihutan. Aron sa pagpalig ni ini nga pag-angkon, ang pila ka mga paagi kinahanglan gamiton aron ikapakita nga kini may katinuuran o andam kaayo kining gisugyot sa amahan sa mga bakak. Ang karaang mga sinulat gipalsipikar sa mga munghi. Ang mga kabalauran sa konsilyo nga wala sukad madunggi na kaplagan na nagpabarog sa pagkalabing hataas sa papa sa tibuok kalibutan gikan sa labing unang mga panahon. O ang usa ka iglesia nga nagsalikway sa kamatuuran sa kahakog midawat dawat ni ining mga limbong. Tanawa ang appendix. Ang pipila sa mga matinumanon nga magtutukod ibabaw sa matuod nga patukuranan, unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 10 ug 11, na libog og nalangan sa diha nga ang mga basura sa bakat nga pagtulunan nagbalda sa buluhaton. Sama sa mga magtutukod sa parel sa Jerusalem sa panahon ni Nehemias, ang uban andam sa pag -ingun ang kusog sa mga magdadala sa mga mabugat na nganluya o may daghang sagbot. Mao nga kita dili makahimo sa pagtukod sa kuta. Nehemias kapitulo 4, Versikulo 10. Gikapuyan sa kanunay nga pakigbisog batok sa pagpanglutos, panikas kasalanan ug sa matagbabag nga mahimo ni Satanas sa paglangan sa ilang pag-uswag. Ang uban nga sa kanhi ay matinumanong magtutukod nangaluya, luya ug alang sa kalinaw ug kasiguruhan sa ilang kamtangan ug sa ilang kinabuhi mitalikod sila gikan sa matuod nga patukuranan. Ang uban nga wala pa mga luya sa pagsupak sa ilang mga kaaway, sa maisugon at pamatuod. Ayaw kamu kahadlo kanila, hinumdumi ang ginoo, nga mo'y dako ug makalilisang. Versikulo 14 ug nagpadayon sila sa buluhaton, ang matag-usa ng iyang hinagiban kitaking diha sa iyang kiliran. Episo Kapitulo 6, Versikulo 17 ang sa mga espiritu sa pagdumot o pagsupak sa kamatuuran, nakapadasig sa mga kaaway sa Dios sa matagkaliwatan, o ang sa mga pagtukaw o pagkamaunungon, gikinahanglang ipakita sa iyang mga sulugoon. Ang mga pulong ni Kristo ngadto sa unang mga tinunan, magamit sa iyang mga sumusunod, ngadto sa pagsira sa panahon. Ang akong ginaingon kaninyo, ginaingon ko sa tanan. Pagtukaw ka mo. Marcos Kapitulo 13, Persikulo 37 Daw nagkabaga ang kangitngit, ang pagsimba sa larawan na himo ng batasan sa kadaghanan, ang mga kandila gidagkutan at tubangan sa mga larawan, o ang mga pag-ampo gipahinungod ngad kanila. Ang labing dili katuuhan og nabatasan ng pagpatutuo, midagsang ang mga hunahuna sa katawhan hingpit nga nagamhan sa patutuo nga ang pagpangatarungan daw nawad ana sa iyang gahom samtang ang kaparihan og mga ubispo sa ilang kaugalingon mahigugmaon sa kalingawan mga hilas og kurakot magpaabot lamang ang katawhan nga nagatan kanila alang sa paggiya manlunod diha sa pagkawalay alamag og sabisyo lahi na usab nga ang-ang ang gisaka diha sa pagpangangkon sa papa nga sa ika og usa ka siglo si Papa Gregory VII nagmantala sa pagkahingpit sa Iglesia Romana lakip sa mga sugyot nga iyang gipasupot maong ang Iglesia wala gayud masayo ni makahimog sayo sumala sa kasulatan apan ang mga pruweba sa kasulatan wala maguyon sa maong pagpamatuod giangkon usab sa garbuso nga papa ang gahom sa pagpakanaog sa mga imperador gikan sa ilang truno o nagpamatuod nga walay hukom nga iyang ipakanaog ang mahimo nga usbo ni Bisan Kinsa, kundili maoy iyang katungod ang pag-usab sa mga desisyon sa uban. Tanawa ang appendix. Ang dayag na ilustrasyon sa madagdaugong kinaya ni Ining nagtudlo sa pagkadili masayop. gipaila diha sa iyang gibuhat ngadto sa imperador nga German, si Henry IV. Tungon sa dili pagtahod sa kagamahanan sa Papa, kini nga hari gitakda nga paphaon gikan sa talaan sa iglesia og pagkanaugon sa iyang trono nalisan sa pagbudhi og mga paghulga sa iyang mismo mga prinsipe nga gidasig sa pag-alsa batok kaniya pinaagi sa kamanduan sa papa si Henry Mibati nga kinahanglan siya maghimo og pakigdait sa Roma uban sa iyang asawa og sa usa ka matinumanon nga sulugoon iyang gilatas ang mga bukid sa Alps atol sa tung tungang tingtugnaw, aron ipakita ang iyang pagpaubos at tubangan sa Papa. Sa pag-abot dito sa kastilyo nga gitalipda ni Gregory, gihatun siya nga wala ang iyang mga bantay. Ngadto sa hawanan sa gawas o dito, sa hilabihang kabugnaw sa tingtugnaw nga walay tabon ang ulo o walay sapin ang mga tiil, o diha sa makaluluoy nga bisti, nagpaabot siya sa pagtugot sa Papa nga pasudlon ngadto sa iyang atubangan. Wala hangtod nga natapos niya ang tulo kaadlaw, ang ang pagpuasa og pagkumpisal nga gitugot sa papa ang pagpasaylo kaniya. Apan bisan pa ubus lang kini sa kasabutan nga ang emperador maghulat sa kamanduan sa papa sa dili pa siya mopadayon sa pagsulub sa mga timaan sa pagkahari og pagbalik sa iyang gahom nga harianon. Og si Gregory nga nalipay sa iyang kadaogan nang hambog nga katungdanan niya ang paghukas sa garbo sa mga hari. Daun sa kadako ang kalainan tali sa garbo ni ining papa o sa kalumu o kalulot ni Kristo, nga nagpadayag sa iyang kaugalingon ingon na nagpakiluoy diha sa pultahan sa kasing-kasing aron pasudlon, aron siya makasulod sa pagdala o pasaylo o kaninaw, o nga nagtudlo sa iyang mga tinunan, bisan kinsay gustong maghaud kaninyo kinahanglan mainyo siyang ulipon. Mateo Kapitulo 20, versikulo 27. Ang nagpadayon nga kasiglohan, nakasaksi sa makanunayong pagtubo sa kasaypanan, diha sa mga pagtulunan nga nagagikan sa Roma. Bisan sa wala pang pagpabarog sa papado, ang mga pagtulunan sa pagano nga mga pilosopo na kadawat na og pagtagad, o ug naka-impluensya sulod sa iglesia. Daghan nga nag-angkon sa pagkakabig, nagakus lang gihapon sa mga pagtulunan sa ilang paggano nga filosofiya ug lamang nagpadayon sa pagtuon niini sa ilang kaugalingon kundi dili nagtudlo hinuon niini sa uban ingon nga paagi sa pagpadako sa ilang impluwensya taliwala sa mga pagano busa dagko nga mga kasaypanan ang gitudlo ngadto sa Kristohanon nga pagtuo ang labing inila ni ining tanan mao ang pagtulunan nga walay kamatayon ang tao Ug nga siya adunay pangisip samtang siya patay na. Kini nga pagtulunan mo ay napahimutang sa patukuranan din ang Roma, nagmugna sa pangaliya sa mga santos ...og sa pagsimba kang Virgen Maria. Ugi ka ni ini, mitubo usab ang patutuo sa walay katapusan ng pagsakit sa makasasala dito sa kalayo nga unang gilakip sa pagtulunan sa Papa. O dayon ang dalan giandam alang sa pagtudlo sa lain na usab nga imbento sa paganismo nga ginganlan sa Roma o purgatorio o gigamit kini sa pagpanglisang sa matutuohon nga panon sa katawhan pinaagi ini nga pagtulunan na paligun ang pagtuo bahin sa usa sa pagsakit diin ang mga kalag nga wala pa makabaton sa walay katapusan kalaglagan magaanto sa silot alang sa ilang mga sala o gikan dinhi kun sila maputli na sila pagadawaton ngadto sa langit Tanawa ang appendix. Sa gihapon, usa na usab ka pinanday ang gikinahanglan aron sa pagpaganan siya sa Roma, pinaagi sa mga kalisang ug mga bisyo sa iyang mga sumusunod. Gisangkap kini pinaagi sa pagtulunan sa mga indulhensya, hingpit nga kapasayloan sa mga sala sa nangagi sa presente, o sa umalabot ug ang pagpahigawas kanila gikan sa tanang kasakit ug mga silot nga nahiaguman gisaad ngadto sa tanan nga nagpalista alang sa mga gubat sa papa aron sa pagpauswag sa iyang kalibutanong nga paghari sa pagsilot sa iyang mga kaaway o sa pagpuo ni adtong mga ha sa paglimod sa iyang espirituhanong pagkalabing hataas gitudluan usab ang katawhan nga pinaagi sa pagbayad og salapi ngadto sa simbahan ilang malibre ang ilang kaugalingon gikan sa sala o makapahigawas usab sa mga kalag sa namatay na nilang mga higala na natanggong sa mga kalayo sa pagsakit. Sa maong paagi, gipuno sa Roma ang iyang mga panudlanan o gipatunhay ang iyang pagkadako, pagkagastoso o bisyo sa nagpakarun ino nga mga representante kaniya nga walay kapaurarayan sa iyang ulo. Tanawa ang appendix. Ang kamanduan sa Biblia bahin sa panihapon sa Ginoo, gipulihan sa makadiyos-diyos ng sakripisyo panahon sa misa ang mga pari sa papado nagpakarun nun pinaagi sa walay kahulugan ng pagmaskara sa pag-usab sa yano nga tinapay ug bino ngadto sa mismo gayod nga lawas ug dugo ni Kristo Cardinal Wiseman The real presence of the body and blood of our Lord Jesus Christ in the blessed Eucharist Proved from scriptures lektora also section 3 para po 26 uban sa mapasipad o nga pagtumutumo. Dayag nga ilang giangkon ang gahom sa paglalang og Dios ang maglalalang sa tanang butang. Gimanduan ang mga Kristohanon diha sa kasakit sa kamatayon sa pagtugyan sa ilang pagtuo ni ini nga makalilisang nang insulto sa langit nga pagtulunan. Ang katawhan nga midumili gipangbanglod sa kalayo tanawa ang appendix. Sa ika tulo ka siglo na ugmad ang labing makalilisang sa tanang mga makina sa papado. Ang Inquisisyon, tigsusi nga korte sa Katoliko, batok sa Iheria. Ang prinsipe sa kangit-ngit nagbuhat uban sa mga pangulo sa papado. Sa ilang tinago ng mga konsilyo si Satanas ug ang iyang mga manulunda, nagbuot sa mga hunahuna sa dautan ng katawhan, Samtang sa taliwala, ang dili makita ng manulunda sa Diyos nagtala sa makahadlok nga listahan sa ilang malapason nga mga kamanduan o nagsulat sa kasaysayan sa mga binuhatan nga hilabihan ka makahadlok nga makita sa tawhanon nga mga mata. Ang dakong Babilonya nahubog sa dugo sa mga balaan. Ang nalaslas nga mga lawa sa minilyon nga mga martir, mituaw ngadto sa Dios alang sa panimalos ibabaw ni anang nahulog nga gahong. Ang papado na tighari-hari sa kalibutan, ang mga hari o mga imperador, miyokbo ngadto sa mga kabalauran sa Romanhong Papa. Ang mga padulungan sa katawhan alang sa usa ka panahon o alang sa eternidad, daw na ilalom sa iyang pagbulutan. Sa ginatusan ka mga tuig, ang mga pagtulunan sa Roma sangkad o bugus nga gidawat. Ang iyang mga tulumanon, gihimong nga may pagtahod. Ang iyang mga pista, gisaulog sa kinatibukan ang iyang kaparian gipasidunggan ug madagayaon gisustintuhan. Wala pasukad nga ang Romanong Iglesia nakadangat sa labaw nga kadungganan, kadako ug kagahom, apan ang kaudtohon sa papado mao ang tungang gabdi sa kalibutan. J.A. Wiley, The History of Protestantism, Book 1, Chapter 4. Ang balaang kasulatan wala na halos mailhi. Dili lamang sa katawan kundi sa mga pari usab. Sama sa mga parisiyo sa karaan, ang mga papadong pangulo nagdumot sa kahayag nga magapadayag sa ilang mga sala. Ang balaod sa Dios, ang sumbanan sa pagkamatarong sa ilan ang napaphami gamit dayon sila sa gahom sa walay limitasyon o gibuhat ang mga bisyo sa walay pugong-pugong. Ang panikas, kahangol o kahigal nagpatigbabaw. Ang katawhan wala na maglikay sa salaod nga pinaagin ini, sila makaangkon og bahandi o pangatungdanan. Ang mga palasyo sa papa o mga obispo, maoy mga talanahon sa labing talamayong na pagpatuyang. Ang uban sa nagmando ng mga papa, daan sa krimen ng hilabihan kamangilngig ng ang kalibutanon ng mga pangulo, naningkamot sa pagpakanaog ni ining mga talahurong sa iglesia, ingon ng mga mangtas ng malisod kaayo nga pagapasayloon. Sulod sa mga kasigluhan, ang Europa walay nahimong kauswagan diha sa kahibalo, sa mga arte o sa sibilisasyon. Ang usa ka moral o utok mo ng mga pagkabakol, maoy na angkon sa kristyanismo. Ang kahimtang sa kalibutan, ilalom sa romanista nga gahong, nagpakita og usah ka makalilisang og tukma nga katumanan sa mga pulong sa manalag ng usiyas. Ang akong katawhan ginalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Tungod kay imong gisalikway ang kahibalo, igasalikway ko usab ikaw. Sanglit imong hingkalintan ang kasuguan sa imong Dios, ako usab mahikalimot sa imong mga anak. Walay kamatuoran ni kaayo ni pag sa Dios dinhi sa yuta. Walay lain kundi ang pagpanumpa ug ang pagpamakak ug pagpamatay ug pagpangawat ug pagpanapaw mao lamang ang miluko sila nanulis ug naggamit ang dugo sa dugo Usiyas kapitulo 4, versikulo 6, makita-usab sa 1 o 2, maukinaya ang mga sangputanan sa paghingilin sa pulong sa Diyos.